Another day, another laag na pud mi. Madto mi sa kamotis ug alas 3 sa kadlawon mi nagsugod. Og nanami sa Danau ug namahaw. Kay 2 oras ra ba ang biyahe para dili pud magkutoy among tinai. Bahalag ginagmay basta masudlan lang among tiyan og gamay. Sakto kayo among timing kay alas 5:30 pa ang barko mo bagting. Mao nang nagpahulay lang sa ko. Unya si wifey ko nagpaherdo. Aligre kaayo kay tulo ka adlaw ra mi didto. Nya usa ka semana among dala na konsumo. Mao na nagbaguod mi sa pagsaka sa barko. Dili jud na malikayan, basta laaga ni ang hisgutan. Sobra-sobra jud na ang pagkaon nga atong dalhon para dili ta maahutdan o gutomon. Kay sa atong pag-ipon-ipon, diri ta makabaton o kalipay nga wala nato makit-i sa kagahapon. Boarding na daw mi. Mao nang naginahinay mi og agino dire. Sa akong giingon ganina, mao ni ang sistema sa kabugat sa among dala. Unya naa nami sa barko ug daghan kayo ang pasahero. Mao diri ra mi nilingkod ni wifey ko. Maayo gani nindot ang panahon ug dili ra kayo balod karon. Ug presko pa jud kayo ang hangin ug dili malikayan katulgon na hinuon ka. Murang nakatulog jud ni tanan og tarong. Sukat sa paglarga hangtod ni dunggo na og naabot nami sa kamotis ug mao na ilang pantalan dire. Unya ulan-ulan pa jud, may ta dili nimo kusog kay padulong na baya mi munaog ug amo ra gipaporter ang dala namong gamit para dili ra mi maglisod og kanao. Unya gaynahinay nami og aginod samtang nagpaabot mi sa sakyanan sa resort nga among gibo. Hala, naa na ang sakyanan, wala magpalibak og ginahinay na namo og sakay among karga og gitabangan pud mi sa staff. Unya naa nami sa sakyanan, padulong nami sa resort nga among puy-an og 20 minutos ra ang biyahe gikan sa pantalan. Ulan-ulan diri og baha-baha gamay kay makit-an man nimo ang tubig nga naa sa dalan basin wala pa mahuman ang flood control project diri sa Dakbayan. Daghan ka maisan dire og dili ka mutihan. Mao nang naglibog ko. Nabot na mi sa Azure Resort, mao na ang pangalan nga among stayhan. Pagsulod pa lang nimo makita na ang kadaghan sa mga maanyag nga tanom ug mao nay ganahan sa mga tawo karon. Kay presko man kayo ang hangin ug pwede nimo ablihan para mosulod sa kwarto kung dili ka ganahan og aircon. Nanaog na jud mi sa sakyanan ug excited na kayo ko nga makakita sa room nga among stayhan. Gisugat dayon mi sa tag-iya og super kabuutan og tanan namong request iyang gituman. Ug iya dayon mi gipakita sa room nga among stayhan. Mao ni ang deluxe room, 2 ka bed ug 4 ka tawo ang masigo. Unya siparit ang shower ani og toilet. Og naapoy sing, humot og limpyo kayo ilang room og bugnaw pa jud kayo ilang aircon. Og naapod sila'y open cabinet, safe box og libreng bottled water og coffee everyday. Naapod sila'y hair dryer og libreng wifi og pwede ra pud ka maka-request og towel taga-adlaw. Nakauyon kayo ko sa room kay nindot kayo ilang foam. Excited na kayo ko gamiton. Ugihan kayo ilang staff, kaila jud katabangan, hangtod ka mahimutang. Maunay ang cottage sa resort og pwede ra ninyo gamiton kung maligo mo sa pool og dagat. Nindot ilang pool, sakto ra kayo ang gilawmon. Unya nindot ihumol. Unya ako nga dili kabalo mo langoy, pwede ra sa daplin, magkuyakoy. Mauni ang dagat, tin-aw og limpyo ang palibot og malingaw kaayo ka. Kay mingaw og kamukamo ra. Mauni ang bar og kananan, pwede ra mo magpaluto diri. Ingnon lang ninyo ang staff ug napoy bayad. Napod sila stage kato na ngadto mi Friday na ay banda. Pagtukar sa Ilyas na kanta ni sayaw si wifey ko ug nasaghiran ang botelya. Maayo noon pagkabuaka. Alas 10 pa sa kabuntagon karon ug nipahulay una mi magsuroy-suroy. Pag alas 11 nangaon dayon mi para sugdan na namo ang laag diri sa kamotis. Atangi ninyo ang unang laag namo diri. Og diri na lang kutob. Happy laag ka natong tanan.